Hi guys, good morning. Run out diri sa mong akaron. Magluto na pud ko gamahang pamahaw. Magluto ko og ampalaya. Ang ampalaya kay na nag-start nagkahinog. Wa mo gud maluto dajon. Pero pwede pa siya. Karon sa Liana, hanap mong pakanon og palidya. Gabi very good gaining. Tries dagkaon og tangkong. Love Karon palidya na pud ha, di pilion ha. Di pilion ang itlog. Nadlok ko kay sa Liana, grabe ra ba dyan na kahilig og process. Karon na ang sang gitrain. Kaunog. Kananay mga green. Magmunggos ko nos nanay. Magmunggos ko na may indang ito. Gahapon may tato. Adlaw sa munggos. Si Papa Rekuan, nag-inom mo galaksan kay Kuan, bawo. Nanakit ko ng bidyang kalawasan. Nalabian siguro. Panglagpas. Ha? Nalabian siguro kay gapo nag-arsa man sa at. Wade kuan. Di ba na may prosen siguro? Ayaw laman na brebre. Burnout lagi mi. Bawo ang ko'y abiso. Si Limwil ba? Kanan bang kong Limwil? Huwag luto si Zakulidja kayo lagi pait. Nahinog na raban ay pwede ba na itanim na burn out. Dari sa mo ang pamudyo. Nay, pwede pa rin matanim na itanawan na Na? Gagmay. May bebe. Siyempre, balik sa rin nga ni Bangka di man mo. Kaya hindi mo. Hindi mo bunga. Good morning po pare. Ginano ka? Good morning po pare. Morning yan. Mas na ganun ba? Sambo, ikan ba? Kupusin na kuhan. Kumusun? Good morning. Good morning, Aliana. Good morning. Very good si Aliana karon na. Dali, hungit sabi. Hungit og palidala, dali. Oh, di ba? Wa man ni magikaon. Dali, butang itlog po, dali. Wa ka ning kaon lagi. Ikaw ako. Wa pa ko kita, la pagkaon la. Di ba di pait? Lami na. Nayo. Dali na, napa na. Butang yung itlog na, pili itlog lang. Butang yung pagambalaya. Dali. Sambutan. Pero magagwapa, good na. Sagulit palit. Saglig palit dyan lagi, di itlog ra. Ana. Anala. Lagi, hungit la. Naagis sa tais likod. Dali na, hungit na. Sagewa. Sagulit palit. A few moments later. Hi guys! Paghuman ng pamahaw.
laba ko. Kanihang mga labunon. Kanihang mga labunon. Kanihang gilabhan. Mga labunon yung papari. Sa una, ningan ko, di ko mo laba. Bahala si Diyos ng mga labunon, pero loy man dahil po gilabhan kay Ito ng trabaho. ang trabaho mas ang mga umahan. Mga kuha naman po din guys. Mga, singan dali. Mga gagmay-gagmay naman, t-shirt man yun, di man yung mga maon. Maluoy di po tanong, hindi man ko nga di ko mulaba, bahala ni mong labunon. Hindi kay, minsan duman si Dag, natus among baong. Diyan nakita mo ko sa labunon nga, tapunok na. Wala na naman ko ni uban ni Diyan, na naman gilabhan. Okay rin mga ingani guys, ng mga labunon, mga short ni Diyan. Sando-sando kay di man ni si Diyan bugat. Atong maong ra, may surrender ko palabon ko maong. Pero ganin na, ningon to si Diyan nga. Na ako ni sa mga labunon. Si Diyan na lamang ko ni mo laba. Hindi ka naluoy lagi ko. Hindi, kapoy ba dyan po nang maghagbas guys. Wala di ko nabasahang comments na ingon nga dalira na basa. Injo ng pasuhulan ng tao. Tingnan dyan guys, dalira to basa magpasuhul maglampas. Kaso karong panahon na guys, tiniod dyan ni crisis dyan. Apiki ko karon kay padung ko mo pa-check up ni Aliana. Diyan magkuha po ko sa assessment result ni Aliana, napakulto yung balance. Mga nga, kanto sa lamay unahon. Kay, love you. Kuhan lagi guys, apiki. Mga nga, di dyan may makasuhol ditong among umahan. Diyan, mayo pa mapos remix molis litig, diyan ito hinayan. Okay naman ko napod ni Diyan, nga idarang yung hinayan. Pero wala po na si Diyan sugua. Masig makainan mo guys nga. Kananay si papari among gidagdaog. Among gisugo-sugo, palimpo nga na. Diyan ang kagustuhan. Diyan itong ideya nga maglampas kay kananay, mananam si dagsaging. Wala mo si Dasugua. Kay kanarabang uban ni rabang nga mo giluy-luoy. Wa man po na giluy-luoy. Di man po may mga dagdag ang pagkatao. Kaya guys, sana na yung gipang sabon ganina. Bago man nagsabon, ang gihumulan. Kung nagadyan niyo, waswaso na nagadyan niyo. Kaya gani haram ko ng usot. Dalahay mo kong maglaba ko guys kay bisagahan ng sabon ha paggadyan mo truhon. Ang reviewhon. Ang magpanabon na ang humul. Nagaman nagpanabon ang humul. Dala pang sabon na butro. Hanap pong kusutan. Kanahan na ako, ning ko nga, ningin si Diyan nga dyan, ningin si papari nga dyan naman labi ng mga labunon. Kaya si Diyan ako no. Kaya bo lagi si Diyan, kontra ng mga labagdaghan. Diyan kanahan na ako nga umapuhon, mabiyahe man demi. Mga ito madami, syudad, magpa-syudad sa amin kay, kuhan ka na check up ni Aliana. Mga nanghan na lamang gilabhan. Naghamanda ni guys, mga lapa pagkajud ko sa mga labunon. Among gawa sa Aliana. Aman na ni.
Ano yung waswasan guys. Wala lagi ni kanang nai. Giho mo lang na daan ganin. Mana kagligo Aliana? Mana ba kagligo? Pagdali. Guys, nahuman na ko panglabas sa mga sando. Huwag tulo ka short. Dali ra na si dyan mama kay naka-dryer na. So guys, pag naman naglaba sa mga labunan ni Papa Remix, naglaba po ko sa mga labunan ni Aliana. So kani guys, kuha na ni si Jana na yung gipang dryer, na ni hay. Nilali maglaba guys, kaya man nang kusot. Igor man na nag-dryer, anong dali si Jama ma. Hi guys, madong hapon. Hala, anong dari mo ko ni Agi? Nga, damog. Nag-uuljog ko kay ninguan no garang kusuga. Pero kradyot ra. Pero arang kusuga lagi. Wala ba ito'y kasilungan ng uyab? Bawal ang sanaron hang apason. Asang dadag snacks dia. Pan. Hinja. Wala ko magdag tubig kay. Nagdaman to si jag tubig. Gara dirang luujag puro maron. Kuan man gupod gahay man gubusag haman tong gibadlong ang ginan nga. Adto na man kabalik kay magpahuway na. Legit siya magpatuo. Kay kapuyan ko no si Ja magpudyo-pudyo. Di siya mahimudyo. Kuan kanang nay nakasabot ko ni Ja kay anad si Jag trabaho ba. Magluja idang lawas ug di siya mo trabaho. Mo nang nagul ko kay gabi ko ang rabato ni inim rabato galaksan gabi kay lain jang lawas. Unja. Bo, insa kay jang gikuan dadto na uwanan man to bahal. Insa kay jang gibuhat ng grabe mo jang kasagaguan. Madyo lamang nagpandong to si Ja og mga dahon og bagjang. Hala. Naignorante ko langgam ang nagduduos kabaw dako murag manok. Yangat ko. Adlaw-adlaw ko mangani guys. May exercise din ko hinoon. Dangag magugang tiil, ngay basa. Sa kahit sura ni Jaron, luoy lamang po tutawad na. Diyan, nabasa. Isa ka ganyan sa pag-uwan. Silong mo dito sa bahay to, yung kamag-anak, yung parintis to. Dito day ko na guys, ibay dito among parinti dito sa dyan na nilong. Uban na plido dito, ato ko sa balay to. Diyan, dugay ka na to. Dugay, yung mga isang oras po. Nindagan ka. Nindagan? Oo. Isang oras po. Dugay mga uwan po dito ah. Namatay ganit kong siga, Adri ah. Next morning. Guys, good morning. Manimba de meron. Hi guys, good morning. Manimba mi. Tata na. Manimba mi. Manang buutan dyan sila kay mo. Manang hadyo ko silang tatay. Wala ka amin. Ang simbahan na. Nay, sa minay. Ayan na. Dali ka sakay. Bahin tas tumbanan ha. Magbinadya rakuhan. Maglisod ko. Kuya o. Lady in blue. Kau lady in blue. A few moments later.
ang helper. In a sense nga, dili sakto ang sweldo, walay benepisyo, ug labaw sa tanan, ang iyang pagkaon, kasagaran, salin-salin na lang sa iyang amo. Kanapito ang sudan sa iyang amo, litson, balbakuwa, pero ang sudan sa iyang helper, pirmi na lang yung ginamos. Kung nakapamangani, sudan, kanang sobra na sa duha o tulo ka adlaw. Mauto nga niyo ng helper pagkawa di kaluoy ni akong amo. Mauto nga tungod sa iyang gibati, niadto siya sa simbahan kung nakikinapi siya o pari kung miingon siya padre, tambag yun ko. Timbang akong amo, wa diri kaluoy na ko. Kay kanunay akong pagkaon o hapit na mapanos o pagkaon na murag dili na gyud makaon. Kanunay helper taga Alicia ko. Mo pa man ng pari, mo ba? Pero nakabantay ba yan ko nimo, ma'am, na sa matag alas 12 sa hudto, naagyod ka dinhi sa simbahan. Kunya makabantay sa kunimo, na sige ka o pangiki. Pangiki. Di ba ang pagpangiki, usa man katimaan nga nabusog ka, kunya muingon ka, gawa ka pakanas imong amo, o mitubad ang helper o iingon, sus, padre, sa tinutanay lang, kung wa paning akong titi, dugay ra kong napas mo. Pasalamat, Wes, titi. Kaganawa, ako isaulog ang Domingo sa Divine Mercy Sunday. Di pahinumduman ta sa dakong kaluoy sa Ginoo bisan kita makasasala, di pasaylo ta o giluwas ta. Sa Ebanghelyo ng Naglawa, niingon si Jesus, ang kalinaw manaa kaninyo. Kung sa may buot ipasabot sa Ginoo, pagkakita sa iyang mga apostoles, nga nikalit og tungha ang Ginoo nga niingon ang kalinaw manaa kaninyo, ang unang gibati sa mga apostoles ang ilang guilt. Tungod kay kibaw sila na gibiyaan nila ang Ginoo. Muna na naagtapo sila sa ilang sanak. Mo niyo ng Ginoo ang kalinaw manaa kaninyo. Bakit ka kanyang giingon? Come on. I understand. I forgive you. Nakasabot ko ninyo. Kagaya ng dati. Ituloy natin ang ating misyon. Ako na kong kulungan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Kalimutan na natin yung mga nakaraan. Ang importante ngayon. Pero mga apostoles, uno sa kagilti tungod sa iyang pagbiyak sa Ginoo. Apan, bisan pa niining tanan, niingon gihapon ang Ginoo, ang kalinaw, manaa kaniya. Kapilan niya gisulti, katulong. Pinibaw man siya ang iyang mga apostoles, uno pa sa kahadlok, kalibog. Labi na kay guilty sila, kay satan sila. Mga isuon, din hinato makita kung unsa kadako ang gugma o kaluoy sa Ginoo sa mga apostoles o ala kana. Blessed be God forever. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be
lagi ka na ha. Nauli na rin guys, kita na nimba. Ano bisa mo ko ka mga tan? Mo di Ay, oras mi dari. Ha? naman. Wala naman luyo, magkakaon. Di pa. Aliwarisin mi. Kaan na na. Sorry. Kaan man. Mo ba ako? Kaya kay gini man. Aliwaros. Kaya nagkatapo. balang huy, era mga miya ay. Cheese. Facebook na ba dyan? Hala sa liana. Nabuntasan. Oh, arang gusto maday. Pwede ba mga kalala dai? Gamay ramig ikaon. Sige kanjud to simbahan kaon ko sa gignog. Lisod po sig mo kaon sa sige. Sig kamulog walik pare magkaon-kaon ka di man to pwede. Ano may ebanghelyo mo karon dai? Isa magingis pare day. Sige pa rin. Kahamas dudong pa. Di hari ebanghelyo lagi. Hari ebanghelyo. Di mo siya na makakog. Sumara ni San Juan. Ang katong amo nga dili pagkaon ang mga tao o Tarong. dalo sa pagkaon. Juan man ron. Matay bang iliw. Dapat manggiluyo ng mga amo sa Niha Oh. ang kananay pa ang konsidra. Di ko no pakan aglami. Oo, ano pagkaon dili mo glami. Bisag sa bawra gol, basa lami. halas nanay. Nangamis lagi taman imong nanay. Lupig ko. Parinir. Sino lagi? Naman lagi biyabas liksi. Namiyabas kagapit. Julie, awali. Ang si tatay po daran ng kuwan. Arang kami arboras parinir. May tatay na ulian sa tatay na. Buwan ko tay. Wapo bunawan. Nang rawal pagkag parinir tay. Uy, gawas-gawas ka tay. Dito man gikas gawas mo kay nakaupan mo Magluto sa ta. Lami man natin. Bitas na na blooming. Kaya ni mo kuan gluta tay. Gluta tayo. Si nanay Reno pigtas ko si nanay. Dari bot binuangan tayo jo. Ay, di mali ka mo tunay. Ito tay din sino? Ano mo tayo jo? Adal to ano na. Da. Ay pa na kami alis na naman. Ako ang siguro kanang vitamins. Unsa? Adal to ni alis na. Binuangan ra kana ni Jack. Nangan. Dasik sida. Yan o. Oo, binuangan ra si nanay. Na kay magluto sa ta. Isa may luto ang karni ba, karibang pusit, karibang bangus. Mama no. Ditire. Ada ni lutoon. Nukos. Sige. Di sa muna sa Isa kan sa kuno. Guys, mga tagsumang bulang hoy. Hala, Binuangan ra si nanay. Mama no. Wali ka magkako dili kanin ni amin. Nansa dia. Sana si Sepan. Nanta. Mana na. Ito betul siya ni hatid laga po eh. Mana na po. Ito ang puramay di ay hapit sila. Hours later, 1. Hoy, mananghid ako no rin sida. Ter. I love you pa pare. Ato na minay. Tay. Oh, atay. Ato na mi. Ato na mi. Oh. Matabok.